inahan nga si Nanay Alfonsa. Katulong ka tuig niya ugma. Kaya ang pagkamatay, siguro akong inusan ng pagampo. Pagmapadangat siya sa itong pagpumit niya naman o pagkaangkon sa kinabuhing walay katapusan. So anang usab ka na itong tanan nga karoon niya. So atong ablihan nga itong nauna o kasing-kasing. Kaya tining akong madungog nga pulong sa Ginoo alang ni kanato nga mga buhi. Yun sa nato pag-prepare po ang atong kaugalingon alang po sa atong pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. So wala akong pamalandungan karon. So, siguro aging pagsugod atong awito na ang unang awit. Makatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan magtiguban. Kung magiusat ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Makatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung magiusat ta sa iyang ugma, kalinaw maangkon ta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng Dios atong langit nga amahan, kinsa mibanhaw kang Hesukristo gikan sa kamatayon. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan kitang tanan. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, nagatigom kita karon dinhi aron sa pagampo alang sa atong inahan nga si Nanay Alfonsa. Tansang lawas na mahulay nining dapita. Siya mihali na gikan nining kinabuhi ngadto sa kinabuhi uban sa atong Ginoong Hesus nga namatay ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Magampo kita nga ang Dios moabi-abi kaniya uban sa tanang mga santos didto sa langit. Aron maandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsulo na kita sa atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo nga igsoon, kay nakalapas na po kayo sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong sala, busa na mamuyo ako kang Santa Maria Kananay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo nga igsoon, aron nga po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala ug dad-on unta kita nya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.